Malikayan nga dunay pipila ka mga kongresista nga dili pabor ni Sara Duterte. Og mga pangutan na kinsa man mo nga momandar sa mga kongresista nga dili pabutaran ang impeachment pabor pagpa-impeach ni Sara Duterte. Katupad yung hulga nga sa mga kongresista nga mobutar sa pagpa-impeach si Sara, ining ipangampanya nga dili sila butaran sa umabot nga pinili ay angay basta mahadlok ani. Kung angay sila mahadlok sa inyong warning, dako ba og tsansa nga mga pildi sila sa umabot nga pinili ay? In 2016 na-prove na mismo si Tatay Digong paglingkod, ingon siya sa mga congressman, wa man mo nakapadaog nako, wa man ganay ko halos gobernador, mahapra akong barangay captain. Meaning ang mga Pilipino grassroots, mga ordinaryong tao sama nato nga dili politiko, kung magkahugpong magkahiusa ug mangusog, wa gyoy daganan bisag kinsa nga congressman nga maayong laki. Na-prove na nato. Pero ang nakanindot pagirunta nila nga nakahibaw na sila ani nga trend, ni suporta pagid sila sa kawatan nga presidente. Ang Cebu pila ka bilyon ang gihatag sa infrastructure sa DPWH diri sa Cebu. I think mga 60 billion. Pero tuyo ka ang Cebu, doon na ba'y tarong nga karsada nga bag-o, doon na ba'y bag-o nga tulay, doon na ba'y bag-o nga port, doon na ba'y bag-o nga infra, zero. Pero top 2 ang Cebu sa pinakadakong gihatagan sa gobyerno nga budget sa DPWH in 2022, 23, 24, 25. Labi na karon 2026. So, dako ang kasubo sa mga Cebuanon, labi na mga kongresista sa Cebu, nga dako ang gihatag sa gobyerno pero asa na padulong. So, dili lang ni issue sa malita nga naabot sa mga elitista. Issue ni sa mga congressman, asa ang kwarta nga gi-allocate sa Cebu. Kay kung tanaw nimo ang DPWH, tens of billions, murag 50 billion siguro to, I'm not sure, pero naasa yun na ang gihatag sa karsada, sa flood control o mga bag-o nga projects, bag-o nga dalan. So probe na nga ang mga Subuanon makapadaog og makapadaog og kandidato nga bisag dili ilado og walay machinery, og makapapilde sa mga kandidato nga bisag ligon og machinery kung dili na gyud gusto ang mga Subuanon. So kani mga kongresista mobutar sa impeachment ni Sara mga pildi gyud. Mao na gyud nga makita ang katag basta kay sa karon nitingog ta kay dili ta gusto moingon nga wala sila warningi. Kay kung ilag yung tuyuan atong ihatag ang tanan sa mga volunteers ug tanaw po nato kinsa mga politiko nga pila ka dekada nagsalig nga pangwartahanan ang kwarta sa gobyerno. So basin na ay makulban og kaldero nga mga papas diri sa Cebu nga mga politiko.